Nakatala og sobra 800 ka mga kaso sa pagpangabuso sa kabataan ng Davao Region gikan Enero hangtod Oktubre karong tuiga. Gibutyag ni Police Major Christine Mirania, PRO 11 Regional Women and Children Protection Desk Chief nga 30% sa mga kaso ang nakasuhan ug nadakpan na ang mga sospek, samtang 60% ang nakasuhan ug at large pa ang mga sospetsado. Sumala ni Mirania sa datos, sagad gayud sa mga biktima sa rape mga menor de edad. Nasubay usab nga ang pipila sa mga perpetrators lango sa droga ug ilimnon. Dakong hagit para kanila sa WCPD ang pagkontrola sa mga sexual violence, ilabi na gapanghitabo kini sa sulod sa mga panimalay. Ang mga insidente busa gipakusga nila ang advokasya batok sa pagpangabuso, ilabi na sa barangay level. Kasi tayo po mga saan dito lang. We can only nakikita lang natin yung mga claims. Pero sino talaga yung naging sa pinakababa? Who can have tapping distance sa kanila? So we are really calling on the attention of our leaders, no? Na kung pwede po, tingnan po talaga natin, no? Kasi ang krimen, no, na rape, no? These are happening sa pamamahay, no? Wherein we presume that they are safe inside their houses, inside their homes. So para po sa ating is advocacy po talaga, no? Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.